Nagpabiling lubog sa tubig baha ang anaasa na Pulo Cabalay kilid sa highway sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Samtang ulanon gihapon ang dakong bahin sa Mindanao tungod sa low pressure area, sumala sa pag-asa. Ani ang report. Wala gihapoy hubas-hubas ang tubig baha nga nakaapekto na sa anaasa na Pulo Kakabalayan sa kilid sa National Highway sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Matud pa, nagsugod ang pagsaka sa level sa tubig ni adto pang Agosto 2022 ug mobaha gayud kuno matag muulan ug kusog. Nagsilbi man gud kini nga catch basin kay didto mo padulong ang mga tubig gikan sa milapaw nga mga kanal ug sapa. Apan do nagihapoy na muyo sa lugar tungod kay wala kuno sila kabalhinan. Busa naganto sila sa paggamit og motorboat o di ba kaha bangka. Di sab nila gusto mamuyo sa highway tungod kay peligroso sab. Busa daw naanad na lang daw sila sa ilang sitwasyon. Gani dunay mga bata nga magsalom-salom pa sa gibahaan nga tubuhan. Hinuon nang hinaot sila nga madayon ang paghimo sa dike sa lugar nga ilan ang gidangup ngadto sa provincial government sa BARM. Samtang matud sa pag-asa, magpabiling ulanon ang Mindanao tungod sa low pressure area nga anaa sa Davao City kaganinang buntag. Nagpabilin gihapon nga ubos ang tsansa nga mahimo kini og usa ka bagyo sa mosunod nga 24 hours. Apan makahatag gihapon kini og mga pag-ulan sa Caraga ug Davao Region. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.